Guy, iskan kita. Yan na bilang tubig deh. Tubig. Bili siguro ko sa karton ng tubig ay. Oo, katayin sa akin. Okay, luoy po ka dyan. Asan ta? Pagbilin tayo dito, Ben. Pero, pagkapit naman tayo Oo. barangay karoon ng kwan. Okay. Piso ng mga cook. Full set. Ano ba ito? Distribute ta sa imong tubig. Ha, bubon. Dai. Ay. Naghatag sa mineral water. Alex Amarelli. Kang tanaw ka ngay aron makayaw kag pa rin. Babag tagay og soft drinks dong mineral usa. Snack naman dito. Diabetes. Tabo bubon makata. So, diabetes. Para mo na ba? Asan ta? Tanaw noy. Ma'am, maraming salamat, salamat ma'am. Salamat kayo. Thank you kayo. Thank you. Thank you sponsor. Tara, bubon makadalong. Ay, tubig kinahanglanon lang ito. Let's go. Asa mo ta, rescuer sa bunga or bubunta? Bubun. Bubunta? Ano makita sa katagnos? Kumanami ato. Video na, video. Kaya kog bot na. Goto. Ana ko na, pre. Ana na gani, ana dito. Pre, kaya ana asol naman. Aman. Kaya magaso. Oh, nawan mo to. Amo ta sa may ato ka na ni pagklaro mo. Asa man sa Villa Sol oy. Boss. Josh, ako tayo pasuot ni mo na Josh na. An. Ay lato na koy ang anak. Suway ko sulot mo ka ready friend. Bang. Ay! Asa man ta? Kamu po naman. Adi na kailangan tubig si Bunbun kay. Duha gani ka pa nang ano. Ako noon need. Ato na pio inuman. Kaskas to kas tulipan. Asa mo ta daw?